Oh, tanawan niya mahigalag ang ngit-ngit ang kalibutan. Pero kana usa ka dako nga himala nga gasiga gayilo. Anini samlang norkuta bato manikalit lang ukayilo ang usaka tanom kung inyong nakita inyong tanawon o kanao green puro green o puro green lukan mo makita ang usa ka kahoy nga nagilo.